Hello, babe. Kanang... Asa kayo ito inyong hadapit, babe? Una ko diri lapit sa Purok Santol. Purok Santol? Asa na Purok Santol, babe? Pangutana lang ko kuan diha. Nay makita nimo nga tao diha. Pangutana lang kay ilado kayo ko diha. Babe, before kumuan ha dira babe, sa inyong lugar, babe, kanang gusto na ko, babe, nga na ma-excited gani ko, babe. Gusto na ko i-describe nimo imong sarili sa kuha, babe. Oh, kako ang kana ni Gabi Concepcion. Nga na yun. Hala, kagwapo tayo nimo, babe. Uy, kamukha mo si Gabi Concepcion, babe. Oo. Na, babe, uy, nagpangurog manon akong tinggil sa imo, ha, babe. Uy, Grabe na po na. kanang na-excited ko, babe, pa kay syempre. What is Gabi Concepcion, babe? Gani. Grabe ka gwapo, babe. Kanang sa kabatan una na ako, babe. Sa una, babe. Siya jud na akong gina-idolize, babe. Kay grabe ka gwapo, babe. Makaingon gani kong babe no nga. Mura na pud ko si Sharon Cuneta, babe. Wala pong alang-alangan nimong pangita pod. Nas Gabi gyud. Babe, murag nakaingon ko, babe. Mao na siguro jud ni ang sign, babe, nga gihatagan pud ko ganang kamukha ni Gabi Concepcion, babe. Ikaw na jud na, babe. Babe, excited na jud ko nga makita na jud ka sa personal, babe. Oo, sige na kay kuan oh. Nagtrabaho pa ko diri oh. Babe, Napapa ko. babe, baka nang sakto tong address na mong gihatag sa kuha, babe. Oo, sakto to. Sige mo, anak ko dira, babes. Kay murag, wa na jud, babe. Kay daghan pa ko Nanginit jud kapunon. ko, babe, pa na pagkabalo na ko mura jud kag si Gabi Concepcion, babe. Ako kasabot sa akong gibati, babe. Mo anak ko dira, babe, ha. Pangutana lang ha. Okay, manglaba pa ko. Oo, sige, babe. Sige, babe, mo anak ko dira, babe, ha, sa inyong, ha, Oo, babe. sige, Paabuta jud ko, babe. Oh, Mo anak jud ko ko. diri ang balay. Oo. Tudluan na ka ng mga pao diha, silingan ako. Oo, sige, babe. Basta Purok Santol to, babe, no? Oh, Purok Santol. Sige, babe, sige, babe. Oh, sige. Bye, babe. I love you, babe. Love you. Like lubing andiri, babe. Babe, asa makadapit, babe? Kaya excited na siya kung magkita tang duha, babe, ba? Wala siya ko sa kasabot sa akong gibati, babe. Gusto na siya kung na makita ta ka sa personal. Babe, hala. Oo, naku nakita, babe. Babe, ikaw na lang nagtalikod, babe. Hala, babe. Sure ka, babe? Hala, kalindot na yung pamanit, babe. Uy, hamis man kaayo, babe. Babe, lindot po kay kagbarog, babe, ba? Babe, wala dyan ko mas kasabot sa akong debate, babe. Muadto na ko, babe. Excited na dyan ko nga makita ta ka sa personal, babe. Sige, babe. Paingon ako dra, babe. Nakita na ka na ko, babe. Babe? Babe? Kinsa man ka? Babe? Uy, Ikaw po ka-chatmate? oh. Ikaw di. Bantog, pero di ba ka magpakita si Munaw? Lahi naman diri, babe. Lahi man ni mo ang profile picture. Unya, abi man ako, Ano warang ko niyo? Gabi Concepcion. Oh. Ah, Suklado kayo. Gabi mo ni. usay Gabi! Gabi gani. Sigsayro ko pamasayan ni diri, Naggasto ko kwarta? Unya karon? Inani lang naw nga akong gianhi diri, Uyamot kay Yugnaw? Unya karon mag-inhiyong kay Gabi? Gabi Concepcion? Oo, Grabe ka oo. ma-describe? Unya karon? Usa Gabi Concepcion? Ina na Gabi nga laya? Ano may ibang mag-describe ng Gabi Concepcion? Ay, sige, Saysay panaway. ko pamasahe, ha? Saan ko na Karon ilaw ka? mo? Saysay ko pamasahe, buwala ka? Ha? Usay Gabi Concepcion!